TV Patrol. Sa detalye, 300 kasimilya sa Bacau gipangtisok sa coastal area sa Barangay Tinago. Malampusong gipahigayon ang usa ka pagpananom o Bacau dito sa mangrove area sa purok Makiangayon, Barangay Tinago nining baguhay lang. Moabot sa 300 ka mga Bacau ang natanom pinaagi sa pagtinabangay sa mga residente ubos sa pagpangulo ni Kagawad Papo Idoy. Kini nga kalihukan gipasiugdahan usab isip tubag sa panginahanglanon nga mopalig-on og depensa o ang depensa sa kinayahan batok sa mga kalamidad. Kaluwasan sa mga mulupyo o lumulupyo, pagpugong sa pagbanlas sa yuta o erosion o pagpanalipod sa mga balay nga duol sa baybayon. Pagpreserbar sa kinayahan, pagpalambo sa ekosistema sa kadagatan nga nagsilbing puy-anan sa mga isda o uban pang lamang dagat. Kini nga inisyatiba nahimong posible ubos sa liderato ni Barangay Kapitan Ricky R. Fuentes uban sa hugot nga suporta gikan sa lokal nga mga gamhanan sa dakbayan sa Uzamis pinagi sa aktibong pagdumala ni Mayor Sam Norman Go Fuentes. Pinagi sa susamang mga proyekto mas kipahugtan pa sa Barangay Tinago ang ilang kampanya alang sa usa ka luwas ug lunsay nga komunidad nga andam moatubang sa mga hagit sa panahon. TV Patrol.